Hi guys! Hello guys! So karon guys is December 25, 2020. Merry Christmas na tong tanan. So ang atong ganap karon guys, ako lang nag-inusara sa kusina. Ako'y mag-prepare og paniudto. Pero ang akong buhaton guys is on day mag-ungag na lamang kay naay daghang leftover gabi sudan. Kay diha mamibisita, diha may usa ka pamilya ning are mao man gud na permanente mahitabo basta Christmas Eve ngari man jud sila mag dinner preparation na gud na namo nga ngari sila mag dinner yearly ngari sa mag New Year's Eve. So karon guys daghang mga leftover nga mga sudan. So akong buhaton karon kay it's keeping gagamit naman po diba human og okasyon keeping gagamit na gadjud pud kay ang mga gamit ng mga tinaguan kasabot man gadjud mo ba ang mga gamit ng mga tinaguan sa kusina ipanggawas jud na basta naay okasyon, pista, birthday, Christmas o sa pang mga okasyon, special occasion. So karon mag-keeping gamit na ko sa kuan sa mga utensils. Before ko mag-keeping gamit sa mga utensils, ang oras na to ngari is alas 10 naman magdungag sad ko og daan kay aron trapo-trapo po ko sa mga utensils kung aron og magtrapo-trapo ko sa mga utensils nakabukal-bukal na ang ahong dinungag diri sa rice cooker. Diya mga alas 11 guys magtuwan na lang ko guys pero sa mga laing sudan guys usara ako ko anon kani lutuon tinuwara para sa mga tigulang parehan ako tigulang na sige guys nay among iring guys sila bihang banhaan nay among iring guys gana ganay nigo guys magtahok-tahok ko og pilian sad ni nako og mga bat okay guys magsugod na ko nakauna ang ahong okay guys nakauna ang akong rice cooker. So magsugod na ko karon trapo-trapo here in the utensil kay keeping your utensil after Christmas sa kay wa ang kauban so I am solo here in the kitchen and keeping the utensil after Christmas. Di pa nil mao guys naapay so ako nga tuilain so ako na ning anam-anam mo kay ako lang nag-inisara din kay ang kauban nga ang bayit so tindahan nga bili sila keeping the utensil mag-prepare og lunch before magputo ilang tinhan gwapa kaya aron pud ma-enjoy ang ato life gwapa kinalang pagwapa Saba Mingming kabanha sa Mingming oy bura magwa kakaog humba medyo na maunhan na po ang hipos di ta maistoryahan nga kan sa pahipuson ini ka pista na po ni December 27 itawa na po ni at least usa ka adlaw ra ang pagitan pagka December 31 duwa na sa Mingming oy kabanha sa Mingming oy why are you banha Mingming makakaon na makagumba wait ginoo ko gusto man taling maguwa ngadto sa sud ngadto sa ano buwan-buwan ni gabi after Christmas enjoy the police Minggu kami naon. Unay okasyon dali ko sa pagkain ang kami. Hindi ako nang dito. Kaya ang dali ko.
Nailad mo no kung sa soda na. Baking utensil. Mana, di ba na sa akong mga gamit? Sa pag-baking. Ito, di ba na sa kuan? Sa pagkaon. Mo, gana pa man. Unta na yun, jadi na may miglaing. So, dana na lang nanaw sa akong baking utensil. Mahipos na.